Puti kay ko lagi. Finally, dahil na ako sa imong kuan dahil. Channel dahil. Yes, dahil. Table na nasa sala dahil. I'm so honored and blessed. So, hi everyone. Ako si Ella. Char, makaingon. Mo jud day kay bago bi akong page day. So, dito i-page na lang ni from Malingaw sa Kita. So, kisa man yung mga duha ka bayot buang. Char. Char. Ako Amega day. Magkuan na mi girl mag GR. Sana na GRWM. Kabore kan GRWM. Yeah, get ready with us. True. So, yeah. Ano di ka gramo pa ila-ila. Char. Okay, my name is Lana. I'm such a very private person. And yeah, this is my first time coming out sa Online. public world. Bitaw no. Mo na siya dahil. Maora na siya. Dagan ka may istorya dahil. Malingaw ra ka na mo. Amot na mura pa may mas scared karon. Blade dahil. Dela, yun ang kumutanaw ni si. Siya ka pang lovey bitaw. May kay kumukag. May ko biya. Buhat nag-record mi ani kay. Kabod ko dahil. Kanina video mo. Upload pa na next year. Grabe ko katapulan. Ato ipakita. Padulong may Halloween party, guys. Nakita na dyan siya dahil. Kung ano siya dahil October 31. For sure ma-upload ni mga next year. Paguro. Di ko sure. Kay. Grabe ko katapulan dahil. Ano yun? Next year or never? Sure or never. Or another pandemic. Buong ko naman, mayroon sila ba no? Private person ko naman. Apil-apil na siya sa video ni Alexis. So, wala lang. Ganahan nasad ko. At least na ko'y kuyog dahil. Kaya magtagay may UGS and blue. Dugay naman yung giplano dahil. Daga naman siya magiplano, girl. Basing unsa naman magipanyaw-yaw. Sige na may plano na coloran na good karon. By the way, guys, kani nga kanang lace front, human hair, is sponsored by my stylist, Alexis Giordani. Complete. Dahil siya gid gala kanang kuan dahil stylist ako from head to foot dahil. Spend time with yourself, magtanong sa mirror kay di nimo matansya imong color noon. Mga bitaw ang lang tawon makaingon noon. Kanang di ka maka-notice og changes imong kuan ba self ba. Sakto ba? Yes, dahil. Sure, makayes. Ano, hinak ikong tingog din ako. Nakamagod si Arms of Pops the Good. Di pa ko makita akong true colors. Dahil iyong mga papadakin na dito. Di pa ko makita sa akong true colors. Mashock na siya muna kung anak dahil. Ano ka nag-start atong friendship? Mura ka buwang dahil fan ka dahil. Ni-PM ko ni mo ba? Oo. Ano dyan ko ni-follow dyan ka. Di ko katoon ni-follow dyan ka. Mao dyan tayo first day kay na. Naibo mo ko to yung Mao di ay. Siya, gwapo lagi ni siya. Wala, siya, nining lagi ni. Kisa ka, gwapa lagi ni. Ay, nga nakita ko niyo sa kwansa kong friend. Ang kagitag man ka ni Kuan ato ni Crush. Okay mo? Oo. May kuan ka lang siya na. Tawagin akong giloto. Kaon sa mo? Kira mother. Go, tita, after this. Tapos ko kay famous. Dito siya famous man rumor na viral ato yung mga video sa TikTok ba. Ako siya ako siya gitanong sa yang Instagram dahil mo uto na mga pila na to ka. Nabtan na to sa yung post na ama na siya dahil. Syupa lagi kini siya ay to gitag man siya dahil mo to stalk din ko siya. I-follow niya na to bing. Pag follow na ko na siya PM kalit ang bitch di ka. Fan ko na ha. Kira di siya na ko siya shit. Oh, fan ko niya sa una dahil. I remember good. I remember watching this bitch here. Ano din siya na ko din. Nagtanaw ko nung since the beginning. Pag yung nag-CO2 ka, patay na dyan ng CO2 dahil. CO2 dyan din nagtanaw, no? Muna ba, pakaiman dyan ko na salamat sa Beauty Central. Sponsored po niya ang makeup dahil. Wala ko gitala dahil. Ako lang self dahil. Sana, ang lagom na lang na foundation, MAC. Moto ako siya gi-invite na magpa-hair na ako sa Southwest. Lugi na kay wala ng hair stylist. Pangit pa dyan pagka-hair. Sige na lang. Okay na na. Ate si Shu para man sa. Gigogin ako sis. Ang opportunity niya makita siya in person. Dahil bahala ka ng feel ko kala. O di nakakita ka ba mong hair? Go! Aray! Pinapia words back na ko, girl. Dapat yung katuloon dahil para masikat. Yes. Kaduha na binan ako na page dahil di na ako mabutog katulod dahil. Number one is the wonders biya dito number one dahil. Ang number one ako na page dahil ito makeup by Alexis dahil kimo bito yung pinakasipa na ako na page dahil. I hope ka nang nagtanaw ka nakarelate. Kung alam lang, dili ko alam lang i-expose ka nang see to yourself. Ka nang tanaw lang yung Instagram na aratan. Tanaw lang ko Instagram guys. Mapiha ka ni baby girl. Basta kailan ni baby girl. Ina lang, dada ka pag baby girl. I-PM ako guys, tagaan ta magluli. Oh, na-fansly. Warm ka siya sa kuwang noses. Naara ko yung light dahil. Pila ko imo kong isabotage. Dili, uy. Wala ako nang gigamit, girl. Ano siyang set up? This is Alexis Giordani. Hello. Vlogger na siya. Vlogger na laus, dahil. Wala pa ko na wala pa ko anything ka, na. anili. Love you. Charis. Sama na, kato na nakatigag big bike.
Lusa na, si feeling mo sa kay Big Bike. Para po ko kabalik ko get ready, day. Primero pa akong Safra, day. Ang sit kasuting. O niya, day mo nga to nakasakay na mo Big Bike, di ba? Atong blue. Ito Yamaha. Lusa na, mga 3.5 grade. Sponsor naman to, day. Wait, day. Makanuna dyan ko. Asam dyan ka, Asa ko mga sponsor, di ka? So, una kay mga viewers na ko kung sponsor ka mga OFW, kanang nasa mga... Sure, eh. Kanang nasa mga Dubai, ang London, kay kusog ito mo pada ang makeup ang London. Pero dugi lagi mo abot din, expired na lang Dubai ka ng kuan baka nang mo disconnect ang lipstick ka pitang color kay na oil. Basta ginan low it sad ka ay after today kay wala na day, kay wala man ko ni shout out. Ungrateful sa beach. Grateful ay ni thank you ko pero ko na thank you ni Lana ana wala ra day wala ra mo thank you ani ana ra grateful ko pero ko na paibaw kinsa to siya ana gani day mo guna ni malas ko day man nawa akong page. Ano siya lesson learned guys nga once you're ungrateful in life mo to blessings. Aray shit. Katawa kay kasi nakatawa ko good kinadyo ta sa literal salad day. Literal kay nga nag-film sa lamisa nila. Na ako mama day nagkuha ng plastic niya. Hello mother, happy birthday mother. Ay, paano ko na-feel ang coverage? Ma-feel mo, ako lang. For long wear, day. Ngayon, grande siya mo makeup magkikikiki. Shit. Nabaw na sakpan natin ka. So, Grande ka makeup nagkikikiki. Ganahan siya ko ganang makeup na tough luck, chicken cemento. Oh my God, no. Di ko ganahan, Grande ko ka makeup skin, dili makeup. Literal siya na salad. Nayawa siya kaya ang salad. Yawa siya kaya ang salad. Mabuang siya kaya. Kita siya pinaka-brave girl. Hindi mo na-feeling mo dahil. Na-feel ka naman di Paris na. Okay, hindi ka namin nakalot. Sige lang, tita. Kaya malagi gutom sa ko. Sige lang. Sige lang. Ha? Ikaw, isa kang tawag ka. Kaulog ka nung tita. Lo! Balik na. Taon na lang mo. Dili, kung sa'yo mabilis. Go! Di mo ko arte, tita. I was taught by my parents to be grateful for whatever it is, for whatever you have in the table. Baboy daghan, kaagid puno na kayo mo freezer. Ay ka na bitong, ang akong kita mong good kay. Marago. Masa mo na dahil. Naman kitag chika dahil. Ako ang stock sa Cebu for kanang sa Gaisano bitaw. Sa among mga grocery tanan sa balay, free. May pang-deliver dira. Puros bab, daghan siya. Pork, ano na. May padadali man ko niyo. Wala na lang ko nakakuan. Ano sila naman? Kaya ng buhin baboy. Saan sa gulat kita? Sa Gaisano man. Charla, dili oy lahi to babae USC to. ko. Babae to ang pharmacist mauwi. Daddy ay. Babae to siya. Babae to siya? Nagkanindi siya? Babae sa. Dili ko tinuod nga babae. Ano? Fake babae ti tanong. Thank you, guys. Asensyon. Kailan na siya ka dahil? Kisa na si Sean. Nakapangutan na siya. Kisa na si Sean dahil. Ala, advance happy birthday, tita. How old na? Ay, how young? 50-ish? No joke. I'm not kidding, tita. 58. Higher. I know? Higher. 62? Higher. Sure, uy! Turning 66. I know. Happy siguro. Ay, kanang positive ka, tita. Positive thinker, siguro ka, tita. Manang wala. Dili kay ka. Dili ko. Wala aura ni mga mura J, tita, nga kanang you look old. Kahit sa mutuod ko, na tita nga kanang, ang tanan bitaw, tita, no, kay mind over matter, Jud. Kaya if imong ipabilive imong self na kanang, you can do it, yun. So, guys, moral lesson is, kanang, it's somewhat like of a placebo and placebo effect. The more you kanang think that you can, you eventually can. Diligan rin na. Diligan pa ba si mother da? Ay. Sila delo sana ka-cute uy. Cute yung relationship. May kaya kung mamili og guy kita kay I would never lower my standard. Ay, kapag di mo kama ko. Tas mo. Kuan ka na ay. Not kanang real women. We should know, we should kanang I think of ourselves nga kanang valuable woman ko. So I would attract a valuable man. Cannot relate. I could never. First boyfriend na siya. Ako kung first bato niya. Kaya ka? Wala tito. Muna siya yung kanang exposed by mother. Pero gusturyahan ka niya. Wala, Oo, nakachika na siya gamay. Gamay lang. Nawad yun ayo. Moto ko itong motor sila tita. Pagtinigrahan niya, wala mo siyang buang. Moto ko makitaan sa kuan TikTok. Ay, oh my gosh. Ako mo pa din ko. Hindi ko na-post ko siya ng kalimat ko. Si Lana ma. Lana Darade, Born to Die. Naliki ka sa Lana Darade, Born to Die. Hindi ka born to die po. Kasi nagkuha. Ako tita best. Moto nga ay, repeat na ang blouse. Taas pa kayo ang 11 doon. 11 o'clock? Hindi pa ka. Nahapi Wala siya ko sa iyak date sa nakutong akong pain. Bet ko si mama. kasi okay, mature man ka dahil mamshi na ba? Charlie pa dahil ka mamshi. Magwang po ko ninyo. Mo gani. My dad guys kay 23. Alo. Sana Nasi, mana di
so I could never try. Ikat to eh. Ititra, oy. Ano kaya watch siya, oh. Abi ko ga-live ito na po yun ko. Are we live? Smart si ang giinom dahil man ang giinom kay mga bugo. Ganun ko sa mga giinom. Oh, is filter? Dali na, kaya matanaw sila. Kampay. Wala, sana una chaser. Grabe kay ko. Make-up juga din. Make-up. Ay niagi weeks dahil kay wa mo jupi kwarta ato ang amiga gani dahil ito ng bland dahil or utang-utang ni mother char. Ano dahil wala ko kay bawde pila ang heads dahil ano sa dihang mao na to ang chika dahil na lang sayo kay sakad lang alas 3 sakad lang ano sa lapo-lapo pa to unad dahil na kuan man to dahil ko ng 8 ka buok dahil tag-ana pila. Yes dahil 8 ka buok 1.5 bra sila dahil. Ada jiko mo to di man jud matagom sa ko ang hunahuna ba na Adi chika ka na ko ato uy. Oo to na ako gichika Unya yung magamit pagid kay mga dili pagid basta-basta doy. Mo to ako gichika si mother ana mo ang una ang dugaw sa ba man ni mother kay sos pag dako ani from dako to gamay man ka ano jiko ay so hard kana bitaw ma I have she and I cannot do much. Nya mo pliti pa ko. No sa mo pliti mo sa doon sila pero di enough. Pero dili siya koan guys ang 1.5 for talent and effort, time. Kay ang pinakalisod ba yung bayran no? Kay time. Kay sa katao mag-decide to something. Moto siya dahil. Moto dahil 2.5 tanan dahil. 1.5 sa hairstyle. Ay 1.5 sa hairstylist. 1.5 ako ama. Liti layo man kayo dahil una so Leia. So ang bayad ato kay. I think ang pliti to 500. So kuan mi ato 200 or nanana whatever. Yeah, moto dahil. Akong gibuhat ato dahil. Kinang walay pilu ka. Bro, makeup. Ano fresher jud ba kanang pretty ra jud ba. Pero walay pilu ka. Marang anak ra gani. Makaingon jud ka pretty ra. Pero if na pilu ka mas mo better. Anak gani. Pero okay ra jud wala. Nasa dihang dahil. Pagkaroon na jud dahil. Kaduha na girl kay kana naging order nakaduhaan pa di ay. Oh, recently lang jud last 4 days ago. Sa dihang lagi kay tuwang lagi sa kong na addict lagi ko sa kanang sige Shein lagi day kay mura ko kanang dira ko ma-happy ba but nang ano karon kay naka-move on naman ko ana char. Day another na sa day kanang order now problem later again and ana day nasa dihang day ang coordinator day kay kanang literal na bite buang day na high standard ang akong gibuhat sa saloy ako gisuon sa karon kailangan mo di requirement at pilukat day wa ko na inform day na ay kailangan di ay man api pa retouch girl whole day ano jud ko ako jud prangkahan ha whole day 1.5 ini ibayad na ako man whole day ko retouch pa wa mo ko yapi no ano jud ko day muto yoyo kisya sa tong artist ang gihatag mo di ay day no barat din ni agi di ko sa artist so akong gi-makeupan sa iyang paraya unta na buki ako di nag-makeup day sumura siya nag-hire gets ka Pagets ko. oh mo di ay mura ko ako nag-makeup sa iyang kliyente mura ko yara ko gibayaran so if buta na if ako anang di ka na booking so akong kwarta na dapat na just sa 6K or 5K ana so mura na ko gi-hire so mo di ang beach di kay sige pasalamat kasi mamat ko ay dai na pisti ako nag makeup sa mong booking kay abi na ko ako adyo na booking na ako adyo di ay dai so mo to siya dai noon sa dai it serve it purpose din nakabayad ko sa Shein. Hindi pero it was tiring jud like tired jud kay doy kanang bitong alas 3 sa kadlawon man dapat kay chance na ipa-hold ka nila kay tulo lagi sa kanang buho kana ano din mo jud apay go daddy go daddy di lagi ka mo daddy Lain ng comment na WhatsApp ko yun. Magpula niya. Pisti oy. Nagets ko ninyo guys. Wang ko eh. Pila ko naabot na sila nag-clip ba kinsa man jud mga bayutaw doy wala na lingaw-lingaw ra jud malingaw ra kana mo kanang just watch it good if na dali kita mga human day 8 man na to atong chika kayo mga nonsense ba pay mga tea Feel the tea. Yan dahil ganun gabuwag mo si mong ay water na bo may mga ex di ay kuan man to dai kanang skandalo man to siya diri dai kanang labay og mga bato sa git mama ganun siya makaibaw na nabuwag daw may to naglabay bato sa gate May ganit yung family no kay very open kasi. o dili dai no scared na sila to dai maro kog nabuwag I mean kanang they're open to assault ba nga kanang you having a relationship. hati sa luki uy the purpose no joke na kay gukod draman ta Gapa feeling ka main character sa deka atong ito. yes dai gukod sa ko atong panahon na dai Pero ayun papabuang yung kaso. Kamo gyapon dili ingon kami gapa murag situation na Ni yeah name a better toxic couple. situation I-follow mo na siya nako, dili chika ko nimo. di ko sure na wala murag I-follow na siya nako sis. ay yamo to gituyo di ay na follow siya kaya ko i-blackmail
Na kanang iya pang kalat ang mga skandal magiwan niya buhata. Na naka-film man jud siya dili siya ka kwarta na yang blackmail niya dito sa Twitter dai. Mana viral ko girl kay naman tay murag bayot na. Di ko kayo na follower siya. Nako murag nakailan na siya nako ba. Kalito siya PM na. Kita ko si mo skandal sa Twitter siya. Asa daw pagkita long si Kyle char. Masa kasi na. Art. Lo, i expose yung self ni mo ato mga char ni mo tanaw ni siya. Kisa na char. Di ba malabot dahil? Kaya baka man to? Nga naman daw. Kaya if ever mailog ang guy na po dahil, that means he's not the right person for me. Do. Kaya I know I served on the table. The door is open. Close na tanan daw. Ipadlakan na daw. Gigate na daw. Yung daw. Kinikita ang pinaka-best friend forever. Katong motor naka-globo. Asa naman to siya? Ada exam siya dahil. So, Situational sad mo dahil. dili, no, kan. He's courting me karon. Ngayon siya na ako karon. Ako Pero, kato din anak ko na mura ka buang. nanguyab siya na ako karon, but di pa ko ganahan siya ika ng out of the world. Baka mura ka na bitawang ma-jinx niya. Ano ba? True. Kita kay ba sa mga tao. Mga evil thoughts, eye. evil eye. Evil eye. Napatato jud ka. Ay, di namin just headband na. Naku. Pag-take, naku, ko daw siya take exam ka mo. Gina siya tanong para mapasar siya. Gina siya dahil para mapasar siya. Go, Art. Take care. Scammer ka. Take care, my prince. Mo na siya gingon nga, if a man wanted to, he would. I will change the pot. Never settle for less. Settle for more. Di ba, tita? Who ni settle for more ba na siya? You would not end up like your parents. Dahil, ano sing na-stress lang ka dahil. Ay, ka-stress good. Na si Kuya Art. Kuya siya. Or bata pa siya, no? 21. Oh my gosh, he's a senior high. No, second year college. Sakay Ninot kay ang wig ni Alexis Jordan. Hindi siya mailhan. As in, hindi ka K-pop girl di ay ko mali ko you're a browser girl. yo, what a browser Browser girl. Dream na ako pero I could never die. Murag akong swerte na sa pagwapa sa mga tao na hanyoon ra ka die. Uy, sa akong pag-anib, kaya ako ba ni-offer sa mga gid nga, I'll pay for your service. Daily sa imo ha. Uy ka na. In general ba na jud. If namin mga friend, bitang mga makeup artist, mga kanang, basta any artist bitaw, kanang ayos niyo ba, barata guys, uy, kay kanang nag-effort din na sila, o kanang improve silang talent, silang makeup, ay silang kanang things nga gi-invest. So, as a friend, you should know how to support them. Hindi na kay, magsalig mo kay friend, mo barato ninyo, no. Hindi siya nga na, guys, ang may... Basta naabot na kay kandiri na video dahil sila na dahil na work na siya sa mga browser industry. Yan. Nako ng industry, guys. Nako sa adult content. No, sa category. May pa siya na siya sa other content. Ako may nag-Korean makeup ron. Oh, yun, ba ang aura ni Lalisa, ha? Nabi siya yun, ko na burikat-burikat. Wala ko, ba siya dito. Pero kapya na mo Bleep! Ito yung uyab na natin. Sana ako. Kaya Lalisa na, I feel Lalisa na, daily Lalisa. Na gani, naka-feel ka, hindi ka Lalisa. Nako favor ni. Nas-snatch siya akong face wala. Ang phone na daw. Tinuod siya. Pag April 9, guys, kisnatchan ko. Badra kayo dahil. Bad ka, insensitive, as an insensitive friend. As in, gamitan dyan ba, PM dyan ba, weaponized. Out of 51 views day, duhara ang response day, so ato lang na siya. Kalasan na, sige siya po tawag, sana ako. Wala dito ba? Ito, tuwag sa ako. Look, sana all down hair dyan. Akong baby na nawag. Hayawa ka dahil. Nga na ka, oy. Sige, matay, Barbie daw. Ano siya. Upa ko na human. Murag, tinood nga buhok na ako ba? Naman ka, exam, dali ka mo tingog. Kay Art. Pag yapon minahuman. Pag-update ako if man ako, Art. Bye-bye. Ako yun siya? Okay, bye. Ako yun siya dahil. Ano ka, eh? Tingog ba? Hindi ka mo tingog. Manglood na ko nimo. Ha? Manglood na ko, promise. Ay, wala ka daw. Bye-bye. I feel an evil eye na. Huh? Char. Ikaw ang evil eye. Yes, ako rin dito. What if imo kang evil eye kay imo ka get ready. Ngayon siguro ako pinaka-disappointed nga tao sa tibok world. True. Nara di diri man ko ipa ang mother father. Yung evil eye rin din. Anak gano giving me agua. Agua. So, if ka na ako makeup, di siya mo, di ka makayon na professionally done. Di sa ko kaingon na perfectly na murag beda lang kanang murag kanang 150 kanang pang bridesmaid. Yo, sa 150 eh. Hanggang... Go down. Sa lipstick bagay na ko. Naara ko yung combination sa imo. Something nude. Uy, imo dyan ipahupas ako mga makeup, no? What's yung tabuni sa mga gel liner. Okay na ng powder. Ikaw gat imo to tinuyuan day. Ano, wala sinipunit ang gigiwan na ito. Ano, grabe na ko. Yan din ni Rim nakaday. Hey, ikaw mo rin. Oh my God! Didiritso ay na dyan. Ako XO na. Wala sana all.
no, my ex could never. He's scared. I'm ready but he's scared. Huh? Ato sa tubagon ang question, balik ko sa nato tubag day. Anak si ate girl day na siya. Are you okay, ate? Duha ra siya ni question ako day. So, are you okay? Ikaw sa una kay guess mo Ako, koan ka nang, akong na-feel ka kay honest nga answer, blessed. Wow, asa maka na ka sa Raganas family? No, ka nang, makaigon ko sa kung, I'm at this point in my life, kung makaanak ko nga, I could never ask for more. I mean, I may not have everything, we may not be the richest, pero ka na ganing, happy ako. True, siya happy siya. Yeah, happy pa ko sa akong boyfriend. Sana I mean, wala kami, uyab pa siya na. Sana all. Dili ta easy to get nga girl. Sana all. Ako kay easy ra kay dai, marang base pa siya. If ako dai, okay ako dai. I don't know. Okay guro ko kay nanibalik na ako ang interest sa mga mag-video dai. Biyang ani din na mas kinana ko mama sa sala dai. Naglaban gyapon ta dai, di ba? Inala ta ka powerful. Okay ra man ko dai, pero siya okay siya no. Char. Busy kay ang beach dai, mabuang ko. Ay, sorry guys. Magkani si Paul dai, ano siya na wonder jud ko giunsa ka sa lumay sa katong kawatan og nang I think Ano sa backstory na kawatan og nang dai? Feel ako katon itong ex na ko sa una dahil itong 2019, 2020. Nga. Ambot na, si lumay ganit dahil. Kanang gayuma. Gayuma, sige gayuma. Kanang tagaan ka kanang magic para maibog ka niya. Kuan guro ko, pwede ko sa pills to dahil sa Dayan guro to. Mura kog na easy girl ato dahil. Kanang mura, wala na, ihas lang guro ko. Dili na mo ka doon mo ka situationship karon. Dili nila. Uy, lahi ra jud siya dahil. Okay, pure biya to dahil. Wabi ako giinom ato. Kato kayo to sa Dayan dahil. Mura biya ko na easy girl. Parang shit, I want to fuck. Ano ito ang feeling na ko sa kuan dahil Dayan dahil. I want to fuck. Ganun ko ma-laid. Liki kayo. Gusto yung anak ba? Ito ba nga ni mother? So, if a question ka atong giyon sa nako lumay atong gayom atong kawatan ug nang feel ko sa pills jud today easy girl jud kay ko today kanang murag ganahan jud ko kanang iyoton jud ko girl murag ni easy girl ko to sa Dayan day kanang dance ko i-fuck ko day kanang nan ko sudlan ko ana kay ngano ni stay ko atong kawatan kay dax mo kay ano kay kawatan siya na ay batik siya naw day ganang tan-aw day say naw ni curious mo di si kato siya de kana curious to siya de can you imagine duhara ni as na ko dai sana so ikaw dai ni tap na ka girl wala pa I never for ni rim ka cat yeah wow I could never I mean gitry to na mo kay curious ko then curious siya nakaana jud siya guys nga 10 over 10 wow how was the ikaw si feeling na kanang after nakayon ko okay naman kinaligo man siya lang sa sa shower atong scene actually dai na hitabo na nako dai pag birthday nako this year dili ni kay lahi na gay ang naon di pepiyag naon ni Samsung Gulios ang sana nga pangit ang naon dili pangit ang murag mayor sa Talisay sort of ambot tambukon jud siya ba man yang naon di Samsung Gulios jud dai pero di siya exactly Samsung murag makaingon jud ka lang si Samsung is that you makana jud ka girl sumuot to di on ko shit na ano siya to day man romance and all ano to siya tuwan di kay ikita kung as ko ano murag ako na ha siya na kasaba bitong radyo dito na lodge dai mo tuwan ko na iit na ko imong as ko shit mo na jud ni man ligo di jud ko man hygiene very light pero why douche ganang wala kuan ba water and all kami kay no wala ko na jud ko shit mura jud ko na ano na virgin virgin jud no scientifically speaking kay nabi agad sa lubot ang G-spot true man mo today ko ni nako ba mo today tawran ka kunin mo lagi pero wala pa chikasa ko nya mo today kanang naka-feel jud ko siyang ilong doy magid siya pislet og ilong doy gwapo siya literal di ko kay nga nagwapo kanang sing naw ni Samsung Gulias murag slightly okay lang Samsung Gulias ay basta pagkit on tikada sing mura ra gyud ana yang dagway day kanang yo sa tanong reference si Samsung Gulias gid yes doy siya jud doy kay kay ngit di mo to ngit nga silhouette ra ba po na suga yan nang kay Samsung Gulias kay kan lingin kay dagway may insik very light anang pikot-pikot ang mata shock jud ko kana Samsung Gulias is that you mata na ko yatay so on day kanang tambok siya pero di siya dako tambok kanang di siya kanang lapad utian pero ko ano siya kanang ay sakto ba palapad siya pero di siya paburot day nya ko ano to siya day kanang juice man kay siya day ko nabawi sa performance day malaki siya day literal okay now wala ko na picture day kay di ko kana ma-attach or kana mapangita ko sa iyang pleasure ano pero na happy ko kay wa siya nangita nako after all na happen ato murag wala ran dan daday si kawatan day oh good girl oh di bangid ang pangit jud no ako jud okay sa akong Snapchat day ona day wonder ko sa lumay sa akong kawatan og now yes day mo jud to kawatan jud siya now girl man ilong na biya pa to day man hormones na pills na day so mura ko kanang istigahan ko maiyuta na ana oy asa hello Maria kuyog si Maria day okay na ko makeup babe ako ga makeup ani uy mo jud day may phone uy halam ni natay ako ka jud hinot kay akong wig did no mura tinuod nga buhok na ko no dito day paglaag daw day dugay bida makangtang ako day laid naman jud ka abi
Diba? She's late, girl. Lisod din na kayo i-aim ang kanang mga adult industry, kanang mga fansly. Okay ang fansly. Imuha dyan na or napasa kay manager dapat, ana. Ang only fans pang good system. Nangilan ka manager ka ba ano? Di mo good ka maka-register og Philippine card, ana. So, kanin mo kanang so, nasa ni managers or Wala. or siya afam, ana. Nana siya agency nga. Iyahanag yung own. Like, ba rin, alam mo, siya kasal, invite ko ng mga, isa na itong Ryan pag... Yeah. Friend mo din, friend mo siya nag-voice yung cat. Ipamute yun, dito na din siya. I-mute ka ng libak. Ang mga nga rapper, ang mga situation kay friend mo din siya nag-voice yung cat dahil. Feel na ko kay ka ng kinda. True, kay in fairness, wala na nang book dahil, so it means wala din kay kaon sa ilahad dahil. Ay, char. Ito, bob ito, nitong book yung keks. Daot gapo ka ng pitit. Nabi, uban din ka na pag una first meet nila, pitit ka ang keks. Nakadugayan kay manambo. Mura maghihapon dahil, kasi mag-uwi ka on dahil. Durot niya, sige, hormones. Guys, if madunggan din sa mga panglibak dahil, no, guys, no, kay ka nang makasuhan ta. Makasuhan dyan mi dahil, mga issue dyan, TikTok dyan mi, i-clip niya siya dito. Feel ako ba? Lagi mag-story time na itong duha. Feel ako dahil, di mo sila maabot og tanaw dito. Pero what if no? We'll never know. Pero at least, at least, kita ra ka ba makaduha na, makaingon dyan ka na, kabaw dyan kita nang panglibak na ipang-mute pa, tit to si ato US dahil ang keks ni gastor Dili. Siya. Feel na ko. dato ay ang chika tong mega na kana daw kay dato daw na iyang mama na din sila negosyo kan mga sanina na di kan sa Thailand na yeah. Oo na ang chika. Mana sa bag na kanang shema na branding na ilahad daw pero dele. No, tinuod mo di ba? Bito doy, I missed my page doy. If mo post ko isa ka video doy, dagan na kay mo pa makeup doy dato na da. Pinakikuan ko plastic ni God. Tay pistisya charla. Ayo, tapos tingin lang juta na ni God. Imbis na din ako ang sala. Unsa ka religious yung family kimo sa siya ka oon. Kaya usa siya ka usa to. Atheist. Atheist dai. Pila ko sa lipstick ra mabawi imong lang. Dark. And napangit di siya. Dili. Ay usa ko kasabot. Napangit di ako naong. Di. Anong gusto na lipstick na mabuwi noon sa di ay? Ang kay imong makeup di man kayo dark imong mata murara ka nang kasal-kasal imong pag. Ina koy na maya ba since sa una elementary. Aura kay miday. Kanang kita ka to amo skina di amon din lakon pulong tabunok girl. Uy. Alexis is a walker. Kaba ka ganina people. Galakaw mi day. Pas kay siya mula ka. Akong singot gatulo na gid kaayo ay. Alexis is for hiking gid na siya day. Walker biyata dai. Siya walker siya. Balo daga na get ready my mukbang. Los ano lahir siya na si mother dai. If ako ra diri feel ko ate kanan man dai. Kaya mga una ang mga Disney princess. Wala gisulod day. Sana. Ingon siya kaloki. Kapo ka ay. Imo na nag-game. Wala pa. Wala. Plano dito itong bayot. Ay, siya no, kay nadya kay sideburns, no? Ay, it's giving you a real nice week. She's giving, though. She's giving mukbang. Dali siya na, dahil limpyo na, kay wala yung microphone. Correct. Lagi ko, marag nalingaw ako sa mga Wala ko nag-lunch. Nag-lunch mo ko. Natulog ba ako? True. Ano pa siya, duty do ko ugma, dahil every to oras. Natulog kay ko hapon whole day. Da na, exhausted, di ko lagi. Hot. Dati ko isot. Ayaw na. Ako limuan na sumbaba. True. Ma-expose niya ka. Imo mo to gitchat. Ako na to isote balik ko tayo lala. Si Daddy Heavy ba naka-supportive na. Ako'y booking mo huwat yun. Ano ko, ayaw na naging huwat kay kapoy ka. Paano ba ito nga? I'm just kay, muna yung time mo mas yung client kay madali na noon kay na naghuwat ni mo. So, maglagot siya. Mabati kay nang kanang mo'yab na kag-trans day. Maimo pa siya ipabawon sa word nga nang. Kay kanang, di dyan sala na mako'yab kag-trans guys. Correct. I feel like ka na, murag giwadaan bitaw ni mo, na ay sense of respect ang imong chance na partner kay wala bitaw gisibyak pa niya sa world bitaw for the clout lang kana bitaw kabuang gani mi og hide sa ay magpababae gani siya na mo expose ni mga which problem mo ibig trans kay nakoy mga nailhan bitaw nga mga guys nga kanang mga kuan ni mga guys good mga nindot kay sila background ba nga mga guys ilang mga uyab kay mga trans no pero i-post sa Facebook as if kanang ipa-feel na ba nga ang chance bitaw kay girl bitaw ana bitaw ngano di ay if na may uyab nga babae inyo ding ingon happy kay ko kaya uyab babae sama rago yung nakabukay mo uyab tambok yun so bahala tambok love yapon tit ka di ba murag so meaning nakita ni mo nga apan true di ba gosh so love kayo tika maski na preso ka ano antay ka love kita maski nang hold up ka sa underbrew kita ka ato sa brew uncle drew hold upan mo na ate bilang chika kay taga ditoro daw ang hold up ka na murag silingan ra kaput how everyday mo sige istorya de asa naman tong kulot og book na imong gipahilak dahil to gisend sa Instagram wala na doy dili mo ka move on
Ako ay siya pa din, ano na. Kasi Dali na mo ka mapunta yun. Ano yun, ninyo? wala rin guro ka nag-treasure sa mga memories and all. Oo, mga chat ha. Oh, ay na. If you want to end this, di ko gusto magdugay pa ta nga. Mas ako'y masakitan. Okay, I'm done. Damn. All of, ano siya. Nagausap naman ako, but why? Mo yung reason para undangon. Please, tangan yung chat na siya. Okay, then, ayaw na nako. Di na di ka nako. Happy lang siya. Day, magsiya pon bisag kinsa siguro magduda. Kana kusog siya mo overthink. May pa din siya, ay nag-wait ko ni mo, di pa ko matug. Imo na siya rin. Wala. O ginsulti na lang day ka before nga natug. Ang magawan did you day no kay kanang wala ko nakapanang. Ay, una ko chicken ako. Curious lang ko. Ang laki mo ingon ba nang ginan siya mapostod? Is it giving them gay or fantasy lang? For me kay fantasy. True, fantasy Kay sad. dili sila gay anang part. Tayo. Maybe kanang curiosity lang yun. Ana sad. Bito doy. Masyadong na ko, babe. Parang ako fantasy ra man guro no. Dili mo na necessary na kanang, you know. Char. Kabalo ko tayo niya day. Pila? 19. Oh shit, mo di ay. Kani 20. Oh lang. Yung di ko mga bata day. Sana, Pero tsaka mo to siya sis. Kiba ka na sis. Kanang, honest ha. Honest lang ha. For me na preference. Hindi siya cut-cut. Pero copy kayo nang walay means of transportation na guide. True. Tinawag sa. Mana di ko kabiya ni ex. Anya, kapoy kay nang marag. I mean, manikamot siya nga na siya magasto for us or kanang for him. Pero kanang kapoy kini ang thought nga kanang marag mag-goal ka kay sige ako nila magasto nga na bitaw. Kani nga gay na ko karon kay kanang never siya magpa-spend sa kag piso. Masuko siya basta mobayad ko. Gabi kinan ako niya nga unsay number nimo? Ana siya pa dati siya number. Mo na Gcash. Iyo lagi pag-send sa Gcash. Ano Cute. siya dal? Like, huh? Yun, nakakita na ko akong ex sa ano. It's giving puppy love. Okay, ina driver. Love na ko siya. Drag queen na kayo. Kita ako or you? Look ako. I think dili ra fair. Pero, Kung game ano. Hoy, naputi jud ko sa color sa buhok. True. Pero sa personal okay ra jud. Murag Kylie Jenner. Lagi way eme. Correct. Murag giving you Ursula. No? Ay, Ursula. Jenny Kim, ikaw anong galing? Si kanang grab taxi. Boss. Sita Vicky ni. Kasi oh. Mo ni ang giving. Akong pamati kay si Lalisa na dili kanang Lalisa no money ana. Lalisa no money. Si Lisa money na si Lalisa no money ana. Okay ko on. It's giving rosé. Rosé pero sa Giving bad bitch vibe. Like, ang inspiration na kay kuan man na dahil sa Espa man no, to. ang inspiration ako kay Virginia hotdog. True. Oo, ang mga hair kay di kan sa Shein. Ang mga hair na sa Shein, dili ni sila synthetic. Graduate na ko sa synthetic where I'm in the human hair era where ako ana dahil. A big shout out to my Meron na dearest siya. friend True, for the man. whole look. So, From head to foot, literal. Oo, mag-vlog may very light sa awam. Wala may bawal ito no. Wala ra. Oh, sige go. Di kayo dagang mo chika dahil kay para dili na. Daga wala? Oh, dahil. And there's more na siya. Ano man on the neck clip. Pusi-pusi sa very pretty. So, muna ang giving Lalisa no money with rosé spicy curry. More na siya. Bye, Lalisa. Nag-party rami sa grab taxi ni Kuya. Sa magkuhan ka ng light, walihot ko siya TikTok. What's up, Riri Canton? Kato ng bugno sa ko. Char. Chismis kay ni Uy. You're my mama gangster, and then I'm on a southern. Baby, you know that I'm gangsta. Lamang bagay ka kung para sa'kin. Huwag magdalawang isip kung tatawagin. Tawagan mo lang ako pag alanganin. Yeah, baby, you know that I'm gangsta. Lamang bagay ka kung para sa'kin. Huwag magdalawang Now na. Happy Halloween. See you next year. Pakita ko yung mga kay Super Mario.
Murim raban na kuya. Mutila raban na. Hello sama na. Char. Oh my God. Kuda day ka. Sweet lagi mo para mag-share sa ha. O lagi. Ito pa rin ha para mag-share. O lagi day kasi ibig balik. Oh my God, thank you for the sponsor, mother. No, wag tama dyan kong lens dahil giatay cup lens. Okay lang dahil. Pero dimsum. Dimsum ba dyan siya dahil? Sana swerte. Ano, patay na tanga-tanga. Sila doy, sana kana sila ay mag-iyot na sila. Yes! Mabasya ko na uli, day. Ang sana oras na, I think mag-5 na, day. Lumalaban na gihapon ta, day. Hello, everyone. Amats kay ko, day. Amats. Hala. Sure na siya ko, ani. Mabalance ba? Nuli na ko, day. And then, happy na silang life, girl. I was so tired, girl. I was literally so tired, day. I was so tired, day. Naisura ang move it, day. Oh my God. Can you imagine na akong hair? O diba? Ay from Mobo to taas, day. Lumalaban na, girl. Anyways, day. Kanang the Agua Halloween party was fun. Charm, it was fun. Then napag-go ko rin sa gachagit, maguna kasi madaog ng best in costume and all that shit. Wala na dahil, out-balance na sila. It focused dyan dahil, awa gud unsay nabu. Awa gud ni girl, awa. Unsa kaliki dahil. Ako maseke, it was so fun. Nawa akong cup lens sa Canon. Canon pa dyan, it's original. I think mag-order lang ako sa Shein or sa Shopee. Sad and depressed, but it's okay. And it's my mother's birthday right now. So, mauna siya. Happy na ko dahil, and thank you to my wonderful friend na sila na dahil siya dyan ako ang sugar mommy for today's video. Siya nag-sponsor tanan dahil sa kaon and all, and pauli dahil imbis ako to itigom ang pauli ba magbas round ta ko dahil kung lang dahil kaya wanadyo ko cash, girl. So mauto siya dahil kanang padayon nagyapon dahil lamig kay kong ice dahil yupak na bito kay siya dahil unready kay ba dahil once makainom na ko na waste. Oh my God. Kaya na ko natagak dyan ako ang kuan piste. Mara siya, if you guys enjoy, if naabot ka ni kadiri, comment heart. Heart raday. Heart na color pink. Mara na siya. Goodbye. Good night.